Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 10 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 5, bersikulo 27 ngadto sa 32. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Nakadungog kamo nga giingon kaniadto. Ayaw panapaw, apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutanaw sa usa ka babay uban sa daotang tinguha, nakapanapaw nangadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa, kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita ug ilabay kay mas maayo pa nga kawad-an ang imong lawas sa usa ka bahin kaysa itambog ang tibok mong lawas ngadto sa emperno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini ug ilabay, mas maayo pa nga kawad-an ka sa usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa imperno." Giingon usab kaniadto, ang makigbulag sa iyang asawa kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga kinsa kadtong mubulag sa iyang asawa bisan wala magluib kaniya, makasala kay siya man ang hinungdan sa pagpanapaw unya sa iyang asawa kun magminyo kini pag-usab. Bisan ang mga sawa kaniya makapanapaw usab. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo.